The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Dios ug amahan sa tanan, diha ni Kristo, imong anak ug among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya o gugma, tabangi ang among banay nga ana sa tanang dapit sa kalibutan, ug hiusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eucharistia, ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan aron ng imong presensya mag-auhag kanamo sa pagpadayon sa imong makaluwasnon nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balang banay, uban sa panabang sa Espiritu Santo, magiya sa tanang banay, labi na ang gisulay, nga mamahimong balay sa panagdait og pag-ampo, ug sa kadunay manghita sa imong kamatuoran, ug magpuyo sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Jesus, kaluy kami. Maria ug Jose, iampo ninyo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay, maayong adlaw sa Ginoo. Ang tulumanon, ang kahayag sa pagtuong Katoliko, aniya na usab sa kahanginan. Of course, dinigyapon sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM, ug usab sa FM 94.1. O usab no sa online internet kay naka-live stream man po ning atong tulumanon. Makita og madungog sa website sa RMN Dipolog, ang rmndipolog.weebly.com. Okay, niya nata sa Pizza 22 sa bulan sa Mayo. Liwas na sa atong kapistahan, no? Senior San Vicente Ferrer. O kinaot, no? Kagahapon, ang atong pagsaulog sa kapistahan sa ikaduha na tong patron, no? Ikaduha na tong patron sa Dipolog. San Vicente Ferrer, no? Hinaot nga ang maong kasaulugan naghatag sa gihapon kanato og dugang pagpahinumdom og dugang pagpalig-on pagyud sa atong pagtuong Kristohanong Katoliko. Karon nining laing bahin sa atong tulumanon, no? Ang kahayag sa pagtuong Katoliko, atong hisgutan pag-ayo ang top tune
top tune nga issue sa atong tibuok gyud nga nasod sa Pilipinas karon. Nahisgutan na ni sa tulumanon dinhi gyud sa istasyon sa Straight to the Point nga gidumala gyud sa atong manager o ato na usab ning nahisgutan sa atong tulumanon sa lamdag sa kahitasan ang final showdown no sa maong tulumanon kay natapos man ang maong tulumanon na tulamdag sa kahitasan ni atong Pizza 20 ang final showdown kay ang contract no sa maong tulumanon taman raman to Mayo 20 no maong niadto pong higayon na atong nahisgutan ang maong isyu kining mahitungod sa capital punishment o silot nga kamatayon. Ato ning hisgutan, dugay naman nga issue kay kining balaod sa capital punishment niagi naman daani no sa atong nasud sa Pilipinas niagi na ta o gi-abolish o giwala man tungod sa pipila ka mga presidente nato nga misanong o kana bang naminaw no sa awhag sa atong simbahan mao nga nawala to apan karon nga ang atong bag-ong presidente president-elect nga taga Davao ang buot niya ibalik kining mao nga silot sa kamatayon o capital punishment o kinahanglan nga ang atong simbahan no isip nahigugma no sa atong pagtuong Katoliko dili ta kaako nga dili po ta mo tingog sa atong side no o tuuhan man daaning atong baruganan o dili kinahanglan atong ipadayag no ngano nga ang simbahan padayon nga nagsupak aning death penalty no nga iya sa tao. Ato ning klaruhon no kanang death penalty nga iya sa tao o kanang death penalty nga iya sa Dios ato nang klaruhon no. Duha na ka klaseng death penalty nga atong gibantayan o gipamalandungan. Ang gisupakan sa atong simbahan karon nga death penalty kanang death penalty nga iya sa tao o kabubuton lang sa tao. Pero ang death penalty nga iya sa Dios wala na supaka sa simbahan. Ato ginang klaruhon ninyo mga tinahod nga tigpaminaw. Atong klaruhon no ang atong line of argument niining mahitungod sa pagsupak nato sa atong pagtuong Katoliko, simbahang Katoliko niining capital punishment o death penalty. Atong klaruhon no nga ang simbahang Katoliko dili musupak anang death penalty nga iya sa Dios o death penalty nga kabubuton sa Dios. Ang gisupakan sa simbahan ang death penalty nga iya sa tao o ang silot sa kamatayon nga kabubuton sa tao. Okay, nga naman, no? Nga naman nga ang simbahang Katoliko musupak anang death penalty nga kabubuton lang sa tao. Sa rason tungod kay ang atong simbahan nagtuo og nanudlo nga ang may katungod mo hunos sa kinabuhi sa tao ang tag-iya rapod sa kinabuhi nga mao ang Dios. Mao gini ang prinsipyo sa pangatarungan sa lohika nga ang may katungod mo patay, ang may katungod mukuha sa kinabuhi sa tao
Of course, ang tag-iya rapod ni ini, ang Dios. Kitang mga tao, binuhat raman ta sa Dios, dili man kita maoy owner o tag-iya sa kinabuhi sa tao. Ang Dios man, mao nga kita wala gyud tay katungod, wala tay authority, wala tay gahom sa pagsilot og kamatayon o pagpatay. Mao bitaw nga diha sa revelasyon sa atong Dios sa iyang napulo kasugo sa Exodo 20, no? Atong mabasa diha nga gibauran ta, gimanduan ta, gibawalan ta, gidid-an ta ni anang pagpatay. Kana bang paghuno sa kinabuhi sa atong isig kaingon. Thou shall not kill. Thou shall not kill. Tungod kay kitang mga tao, wala gid tay gahom sa pagpatay. Ang Diyos lamang maoy may gahom sa pagpatay, dili kita. Nakaron, ang argumento nga posible nga maoy gibarugan sa mga proponent anang death penalty, moingon nga, pero veritas, nga man lagi, nga naaman lagi patay diya sa Biblia. Panahon nila ni adto, kana lang paglapas sa adlong igpapahulay, silutan man nagkamatayon, batuon hangtod mamatay. O gunya, panahon nila ni adto, sa mga Israelitas, ang ilang mga kaaway, ilamang pamatyon. Buti pasabot, kadtong wala musunod sa pagmando sa tinuod nga Dios nga si Yahweh, ang wala mo pailalom sa pagmando sa Dios, pamatyon. Napagani sa Ezekiel Kapitulo 9, 4 hangtod sa 9 bana, no? Nga kadtong katawhan sa Dios nga wala magbuhat og kasalanan, nagampi nga dili mabulingan sa sala, markahan kuno ang agtang o pormang tao. Kung ako na ato nang gi-research sa Hebrew nga kanang marka diha nga ipatik kuno sa agtang sa katawhan sa Dios katong nagampi nga dili mabulingan sa sala. Ang titik tao, ang porma ana krus. Markahan kuno krus ang agtang, sa mga tao nga iya sa Dios, meaning katong naglikay sa pagbuhat og kadautan. Unya, kadtong wala mamarkahi sa agtang og cross o tao sa purma na sa titik Hebrew ana, purma gyud nag-cross. Katong original o karaan gyud nga Hebrew nga pagka butang, no? Kay kinigong Hebrew po nato nga litra ni undergo pod og pag-usab-usaba. Doon ay murag revise. Pero sa karaan yung Hebrew, kanang titik tao ang purma gyud ana krus. Unya kuno kadtong walay marka nga tao o krus, mao gali diha sa Jerusalem Bible Cross. Kanang sa Ezekiel chapter 9 verse 4 to 6, markahan kuno ang agtang sa mga tao nga iya sa Dios nga kadtong naglikay sa pagbuhat og sala, katong nagampi nga dili kabulingan sa sala, markahan kuno ang agtang og tao o krus. Nya kadtong walay marka, but pasabot kadtong mga tao nga nagbuhat og dautan. Unya instruction nga pamatyon kuno. Pamatyon kuno. May siguro nga ato ning basahon, no? Ato ning basahon. Ezekiel chapter 9 verse 4 to 6. Ato ning basahon kay murag dala po ni siya sa ato pong pagtuong Katoliko ba nga gisaway pod kanang sign of cross nato. May nga ato po ning kanang mahisgutan. Madubli bali ang atong kuan ani kining paghatag ninyo og informasyon, no? Ezekiel, asa na ba tong Ezekiel, no? Ezekiel chapter 9 verse 4 to 6.
Doble ang atong mahibaw-an ani kining support nga kining sign of cross, simbolo ni sa katawhan sa Dios, dili ni simbolo sa kana bang iya sa kangit-ngit. Nya mo mining makuan po nato ni mahisgutan kay ang ato rabang bayani sa boxing si Manny Pacquiao nga niundang na og panguros tungod kay na dani siya sa mga pundok nga dili manguros kun dili mga Katoliko, mao lagi nga dili na siya manguros. Unya ang ilang pagtuo nga wala kuno ni biblical basis ning sign of cross. O atong pamatuod ninyo nga bisan pa sa daang kasabutan kining simbolo nga cross, simbolo na ni sa katawhan sa Dios. Ezekiel chapter 9 verse 4. Ukba inyong Biblia, no? Ezekiel 9 verse 4. Sugdo na to sa verse 3. Then ilaos na to pagbasa. Niining higayon na ang silaw sa himaya sa Dios sa Israel nga diha sa Kiruben mikayab ngadto sa pultahan sa templo. Unya gitawag niya ang tao nga nagbistig lino ug nagdalag sulatanan ug giingnan siya sa Ginoo. Libuta ang syudad sa Jerusalem ug butangig patik ang agtang sa tanan nga naguol ug nagagulo tungod sa hilabihan kangilad nga mga buhat nga gihimo sa mga lumulupyo niini. Sa bersikulo 5. Giingnan usab niya ang uban, sunod kamo kaniya ug pamatya ninyo sa walay kukaluoy ang mga nagpuyo sa syudad. Pamatya ang mga tigulang ug ang mga batan-on, ingon man ang kabataan o kababayenan, apan ayaw ilakip pagpatay, kadtong may patik sa ilang agtang. Sugdi ninyo kini paghimo dinhi sa akong templo. Busa giuna nila pagpamatay ang kadagkuan nga didto sa templo. Tanawa. Dinhi atong mabasa nga kadtong mga tao nga nagdumili sa pagbuhat og daotan o nagampi nga dili kabulingan sa sala, ingon diri nga markahan kono o butangan kono og patik diha sa agtang. Unya moingon gay tagpatik naa gyud ay porma. Na kung mag-research ta og kanang Hebrew Bible o Hebrew nga manuscript aning Ezekiel 9, atong masuta nga ang marka diri o patik sa Hebrew nga titik tao ni siya. Unya purma gyud ni krus. O gani kung naamoy Jerusalem Bible, gihubad ni siya og krus. Markahan kuno og krus ang agtang. So lain po ni nato bang ebidensya nga dili tanang patik sa agtang, dili tanang ipatik sa agtang kanang patik sa demonyo, no? Kay lahi po tong gipasabot sa pinadayag 13 nga ang mananap nga mapintas doon na po'y patik. Ato naman yung naisgutan po sa tema mahitungod sa mananap nga mapintas noon. Nga lahi tong pagpatik sa mananap nga mapintas diya sa agtang. O mao tong kana bang tentasyon sa pagbuhat og daotan og musanong ka sa pagbuhat og daotan but pasabot na patikan nimong agtang. Muno patik to sa mananap nga mapintas. Pero kining gisgutan sa Ezekiel 9, 4 hangtod sa 9 o 4 hangtod sa 6, no? Patik ni sa katawhan sa Dios. Nga ipatik diya sa agtang. Unya ang purma ani krus. Bisan pag mag-research mo ani, no? Kay sa King James Version, put a mark raman. Marka raman, wala man giklaro og unsay purma. Kung mag-research ta og unsay purma, na research ta sa Hebrew manuscript,
o Hebrew Bible aning Ezekiel 9:4-9 nga patikan kuno og krus. Ang agtang sa mga tao nga midumili sa pagbuhat og dautan o kadtong nagampi nga dili gyud kabulingan sa sala. Unya pamatyon tong mga tao nga walay marka, walay patik sa ilang agtang sa purmang krus. Now, mao ni ang atong kuan. Paambit ninyo karon nga kung si Manny Pacquiao miundang na og panguros kay wala kuno'y basihan ng simbolo sa krus, atong i-correct na nga notion nga dili na tinuod nga kanang simbolo sa krus o patik nga krus wala na siya biblical basis, no? Inon sa tema nato sa panguros natay detalye ani nga atong hisgutan ang uban pa mga punto. Pero biyaan sana nato kay niata karon sa issue may labot na sa capital punishment o death penalty. Kining maong mga tudling gahisgot ni og patay, di ba? Naghisgot ni og death penalty, di ba? Moingon sila, veritas, biblical man ang death penalty. Gani si Manny Pacquiao, no, gi-interview bag-o lang, ni uyon siya ng death penalty karon. Kay niingon siya nga biblical kuno ng death penalty. No, ang atong baruganan Katoliko moingon nga tinuod nga kanang death penalty biblical na. Biblical na dili kita mo supak ana gani sa Roma 6:23. Roma 6:23. Wages of sin is death. Ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. So mao na nga kung maghisgot ta og biblical ba ng death penalty, ang atong simbahan dili mo supak ana biblical gyud ang death penalty. Pero ang pangutana diri mangod, kinsa may mupakana og anang death penalty? O kinsa mang kabubuton ang gikinahanglan kung maghimo ta og death penalty? Diha manggod ang isyu. Bisan kinsa ba ang pwede mo execute? Bisan kinsa ba ang unsay iyang gusto nga mopatay, hala pwede na, dili. Ang makasilot og kamatayon ang Dios ra pod. Ang tao pwede ra siya mopatay kung dunay instruction sa Dios, kung suguon siya sa Dios. O kung magmando ang Dios sa tao nga mopatay. Niya, kadtong mga Israelitas o katawhan sa Dios sa una, kadtong ilang gihimo nga pagpamatay, no, ang ilang paghulagway ba, no, gihimo nga pagpamatay, no, dili man to ilang kabubuton. Kay sa daang kasabutan god, gihulagway sa Dios kanang musilot dayon siya insigida, no, sa daang kasabutan musilot dayon siya insigida ka sa mga tao nga dili mo pailalom sa iyang pagmando. Og may gahom siya kay siya go'y tag-iyas kinabuhi. Pero ang tao, walay gahom sa pagpatay. Bot pasabot, ang tao, dili siya pwede unta, yun. Nga sa iyang gusto, sa iyang kabubuton, nga mupatay siya, dili na pwede. Mo bitang gibalauran ng tao sa Exodo 20, thou shall not kill. Kay kitang mga tao, wala tay gahom sa pagpatay. Pero ang Diyos naa. Mao nga, ang mga Israelitas sa una, kung gipamatay nila ang ilang mga kontra, kay maoto ang instruction sa Old Covenant. Maoto ang ilawang formula, mata sa mata, ngipon sa ngipon. By the way, asa na mabasa? Sa Exodo Kapitulo 21, versikulo 24. Basahan ninyo. Exodo 21, tudling 24, kana bang mata sa mata, ngipon sa ngipon, eye for an eye, ngipon sa ngipon. Mao na ang formula sa daang kasabutan. Nga, kung bunon kag bato, balusan ni mong bato.
Patay ang paghulagway sa daang kasabutan. Bot pasabot, ang death penalty sa Dios iya dayang ipakanaog. No, sa daang kasabutan, ang iyang gamiton ang mga tao ra pud niya. Hindi ba? So parehas anang paglapas sa adlang igpapahulay. Patay to ila kay istrikto man ang ilang pagsunod ana. Then kini pong sa Ezekiel nga atong gibasa kadtong mga tao nga nagpakasala. Pamatyon ko no. Ezekiel 9 4 to 6 to 9 pagani. So mao na. So kadtong sa daang kasabutan nganong dunay patay kay naa pa man to sa era, naa pa man to sa panahon nga gihulagway pa ng anay por anay, mata sa mata, ngipon sa ngipon. Pero ngano to tungod kay niadtong higayon na mao to'y kabubuton sa Dios sa maong panahon. Unsa may essence ato nga gipahibalo sa Dios sa daang kasabutan nga musilot gyud siya. Nya wages of sin is death. Wages of sin is death, di ba? So ang Dios maoy mo pakanaog og death penalty. Pero pwede po niya gamiton ang mga tao niya sa pag-execute. Basta iyang kabubuton. Pero kung dili niya kabubuton, dili na pwede. Thou shall not kill, no? Kita mga tao, wa gitay gahom sa pagpatay. Di ba? Mao na ato nang laruhon. So mao na nga sa daang kasabutan nganong dunay patay atong balikon kay ang formula god sa daang kasabutan mata sa mata, ngipon sa ngipon. Mao na nga naay patay sa ila. Unya kung kabubuton sa Dios ang ilang pagpatay, dili sila makasa. Ngano man kay kabubuton man sa Dios, iya man tong pagbuot. Di ba? Pero kung kabubuton sa tao, dili na pwede. Thou shall not kill. No mo nang sa balaod na to. Nakaroon mo ingon ta nga, nganong ang simbahan nisupak man sa death penalty karon. Nisupak ang simbahan sa death penalty atong klarohon kay nagtuo ang simbahan nga kining atong death penalty karon kabubuton sa tao. Dili ni kabubuton sa Dios. Ngano man kay sa bag-ong kasabutan gipalambo man na o giusab man na sa Ginoo. Dili naman bato sa bato o dili naman ngipon sa ngipon. Ang formula sa bag-ong kasabutan, kuan naman, kung bunon kag bato, balusan man og pan. Sabton ko na to ni, kining tudlo ni Kristo sa Mateo 5. Mateo Kapitulo 5, versikulo 38, then ilahos na to sa unahan, giingon. Pagtulon-an ni mahitungod sa panimalos. Atong timan-an biya, sa dili pa nato ibasahon, nga niadto sa daang kasabutan, katong ang ilang formula, anay puranay, mata sa mata, ngipon sa ngipon, ang panimalos sa Dios iya dayang ipakanaog. Ang iyang gamiton, ang kuanra, ang iya ra po mga tao, mo to nga, kahinumdum mo sa aging harian ni David, nganong patay to ilang gihimo sa una, for example, si David, iyang gipatay sa Gulayat. Kaya maulagi ito'y formula sa daang kasabutan. Nga ang panimalo sa Diyos, iya dayang ipahamtang. Ang iyang kasuko, ang iyang pagsilot, iya dayang ipahamtang. Iya ra pong himoong executioner ang iyang mga tao. Pero timan-an na to, valid, legal, tungod kay kabubuton sa Diyos. O adunay pagtugot ang Diyos. Pero sa bag-ong kasabutan, God, nga gipadala na ni Kristo ang iyang bugtong anak, nga iya nang gitudlo ang tibuok kamatuoran unsa ang Diyos, iyang giplastada pod ang kining gitawag og balaod sa gugma. Unsa gyud ang Dios. Nga bisan ang Dios mosilot, gugma pod siya. Og unsa ning ang gugma ato ning tun-an. Palaw man nato ni og unsa ning gugma. Mao ni ang pagtulun-an sa gugma nga gipaklaro, gireveal pag-ayo sa Dios. Di po ta kaingon nga sa daang kasabutan walay gugma ang Dios naa. Pero sa kuan man guni, face to face man guni. Kana man guning
ang pagpadayag sa Dios sa iyang pagtulunan, iyang gi step by step ba? Paghulagway. Nga sa daang kasabutan, iyang gihulagway ang pagsilot. Ang sa bisag naa siya gugma, pero iyang gipakadak-an ang paghulagway nga musilot gyud siya sa daang kasabutan. Sa bagong kasabutan, ang iyang gihulagway kini na pong gugma. Iya bang gi-emphasize pag-ayo og unsa ni? O bitaw nga, ang bagong kasabutan dili gyud pareha sa daan. For example, kanang kaon. Kanang kaon sa una sa daang kasabutan dunay pagpihig. Di ba? Baboy dili pa kaon, isdang uli himbis, isipong mahugaw, di ba? Ang tao pod kung dili ka Hudiyo, mahugaw ang tawag ni mo ana. Pero sa bagong kasabutan, dili ingon ana walay pihig sa pagkaon. Di ba? Sa tao pod walay pihig sa pagkaon. Sa tao walay pihig sa atong panglantaw. Mo na nga bisan pag hintil ka, pwede ka mo pasakop, pero sa daang kasabutan dili na pwede. Okay, so atong basahon ning formula sa bag-ong kasabutan. Nagipasabot diri. Mateo kapitulo 5, versikulo 38 ngadto na 45 giingon. Nakadungog kamo sa giingon kaniadto. Mata bayrag mata og ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo. Ayaw balusi ang nagbuhat kaninyog daotan. Kung sagpaon ang imong tuong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong sapot, nga pangilalom, ihatag usab kaniya ang imong sapot, nga pangibabaw. Kung may mamugos sa pakuyog kanimo, o balik usa ka kilometro, himua kining 2 ka kilometro. Kung may muhangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya og ayaw balibari ang buot mohulam kanimo. 43. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala og dumti ang imong mga kaaway. Motong patay lagi, no? Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway og pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. Aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga tuwa sa langit. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw. So sa bag-ong testamento, lahi na ang formula, dili na tong mata sa mata, ngipon sa ngipon. Ang formula lagi katong giingon sa Ginoo nga balusan kag o kung bunon kag bato balusig pan. Sa to pa, ang kaayo mao'y ibalos. Mo bitaw gi-explikar ni San Pablo sa Romans chapter 12 nga at dili kuno ta padaog sa kadaotan, pero dag-o na to ang kadaotan pinaagi sa maayo. Mao na. Mao nga ang atong simbahan karon kay lahi naman ang formula sa bag-ong kasabutan. Mao nga kining death penalty na arag hapon ni pero gipapasa Dios ni sa simbahan. Ang simbahan mo ingon nga ikaw na ani Dios sa adlaw sa paghukom. Ikaw na aning musilot og kamatayon sa adlaw sa paghukom, dili na kami. Okay, ang imong pagtulun-an namo ron sa bag-ong kasabutan, higugmaon naman ang kaaway. Naunsaon na to paghigugmaan ng mga kana mga kaaway kung atong diretso og patay. Nga dili nato tagdon nga ang Dios gyud may mangunay nila og silot og kamatayon sa adlaw sa paghukom. Niya, naaraba sa Ezekiel 33, versikulo 11. Ezekiel 33, versikulo 11 nga, ang Diyos dili malipay sa kamatayon sa mga makasasala. Di mana na to ha? Ang Diyos dili malipay sa kamatayon sa mga makasasala. Ang Diyos malipay nga sa dili pa unta mamatay ang mga makasasala, nga unta mabag-o sila, matulid sila para makadangat pod sila og apil sa kaluwasan o mahilangit sila. Sumao na. So, based that principle, nahuna-huna na sa simbahan nga kung ang Diyos dili malipay sa mga taong makasasala nga mamatay sila, dili malipay ang Diyos sa kamatayon sa mga makasasala,
Unya malipay ang Dios nga sa dili pa unta mamatay ang mga makasasala, mabag-o sila, matulid sila, but pasabot nga mahilangit pud unta sila. Kay nabag-o, mo na ang simbahan mo ingon nga, mas ideya, mas maayo nga, dili kita mo silot o kamatayon diri sa yuta karon. Ato ning itugyan sa Dios, siya may muhunos nga naman. Kay aron ang makasasala, bisag unsa kadautan, kung ato lang ialaw nga silot kana rang life sentence, life sentence, dako kaayo siyag chance diya sa prisuhan. Katagaan siyag dako nga panahon nga mabag-o diya sulod sa prisuhan. Nga naman, kay naama allowed man ng mga misyonary magsangyaw-sangyaw sa prisuhan, di ba? Diha galis dapit pulang ko na atay murag rehabilitation diha. Allowed nila ng magsangyaw-sangyaw ng mga misyonero diha. Dili lang gali kay Katoliko. Naapay mga dili Katoliko dihang magsangyaw-sangyaw, mga born again. O uban pa, mga Adventist. Na magsangyaw-sangyaw diha nga mga dili Katoliko nga napabag-o nila tong mga piniriso diha sa sulod sa prisuhan. Nakaroon kung giihaw to, tagad, wa na masangyawi, nawala na chance. Mao na nga, mas maayo gyud nga kining death penalty dili nato kamkamon. Ato ning ipapasa Dios, mao ni baruganan sa simbahang Katoliko. Dili kay ang Katoliko musupak anang death penalty nga iya sa Dios. No, dili musupak Katoliko anang anong supakon kuno to ang Dios kung iyang pagbuot. Pero kung pagbuot ras tao, dili na pwede. Klaro kayo ang balaod, basta pagbuot gali sa tao ang death penalty, thou shall not kill. Exodo Kapitulo 20, versikulo 13. Mao na, nga ang gugma, gipadayag pag-ayo sa Dios diri sa bag-ong kasabutan, mao nga ato puning ihulagway pag-ayo pinaagi sa atong mga paghimog balaod, sa atong mga sistema sa pamalaod, ato puning ihulagway ning gugma. Na karon kung itandi nato ning pamaagi sa Katoliko diri sa bag-ong testamento nga kanang mga dagko kaayog na buhat nga sala pas anang heinous crime, dili lang nato i-death penalty, ikuan lang life sentence. No. Kay bisag unsa siya kadaotan, but pasabot na higug maghapunta niya kay gitagaan man nato siyag chance nga sa dili pa siya mamatay, katagaan siyag panahon unta nga mabag-o. Mo bitaw nga mao nga kinahanglan gyud nga kitang mga Kristohanon mogahin gyud tag panahon nga i-apil nato ng prisuhan sa atong evangelization. Amuan ha gyud ta. Of course, kuan man punta mananghid man punta. Diha sa sinugyanan diha sa prisuhan. Ngano man para nga sa dili pa unta mamatay ang mga makasasala nga na diha gisilutan. Nga unta sila makadangat sa pulong sa Ginoo ug mabag-o ug sa ingon niana nga sa adlaw sa ilang kamatayon malipay ang Dios kay sa wa pa sila mamatay nabag-o sila. Di ba? So kana mao'y paghulagway sa gugma. Kay kung atong ditsuog patay, naman, wa na'y chance. Di ba? Pero kung kanang death penalty ipapasa Diyos na to na, ato yung napakita ang atong gugma sa mga kaaway. Ato yung napakita ang atong gugma sa mga makasasala. Nga naman, kay wala na to gikamkam kanang death penalty. Atong gipapasa Diyos na, sigurado pa nga kabubuton sa Diyos. Kay sa adlaw sa paghukom, waagyoy kaikyas na. Kung makaikyas sa diri sa hukmanan sa tao, pero sa hukmanan sa Diyos, walay makaikyas na. Ato nang timan-an mga tinahod nga tigpaminaw. Nakaron, nabagyo isa ka punto, kining authority. Ang timan-an na to, nga kitang mga Kristohanon, gitudluan ta nga dili ta magbuot-buot, nga dili ta magmurifer, dili ta mananghid sa atong mga labaw. But pasabot sa mga church authorities. Kay when it comes to decision making, kanabang moingon ta kini sakto ba nigdili?
mangutana ta sa atong ginikanan, di ba, para sa atong pamilya. Ang anak, mahimong maayo ka nga anak kung maminaw ka sa tambag o sa sugyot sa imong ginikanan. Di ba? Ang anak, dili basta-basta mubuhat og mga buhat nga dili mo repair, dili mananghid sa ginikanan. Di ba? Ang tinuod nga anak, mananghid yun na, mangutana yun as ginikanan, unsa man ni naay tay sakto ba ni o dili. Mao na. So, buti pasabot kung moingon ta nga, ato na lang ning ibalik ning death penalty, dili ta magbuot-buot, ana, kung dili ta mo konsulta sa atong mga ginikanan diya sa pagtuo, nga mao na ato mga kaparian, pinanguluhan sa atong mga obispo, o pinanguluhan sa Santo Papa nga successor ni San Pedro. Mao na. Kay nga naman, kasing maingong ka Veritas, unsa may bot pasabot ni mo Veritas, kining Katoliko, authority ni. Authority kaayo kung ayuhon na tugtuon. Nga naman, timan-an biya na to, nga kung maghisgot tag authority o gahom nga ni adre sa kalibutan, wa gyud laing na nakita nako ba nga pinakalabaw niya nga otoridad nga gikan sa Dios kini biyang simbahang Katoliko. No. Gani kining gahom sa mga gobyerno sa tao, ubos raning ilang gahom. Nga naman, kay tinugutan ramaning mga gobernoha sa Dios. Nasa Roma 13, 1 nga to sa 7, kining mga gobyerno sa tao, namugna ni, isip tinugutan ra sa Dios para pod makatabang sa kinabuhing temporal diri sa kalibutan. Kining gobyerno sa tao. Pero ubos ra ni iyang gahom kung ikumpara sa simbahan. Ngano? Nga ang simbahan, ngano man day, ang simbahan, gingharian sa Diyos diri sa yuta. Wata kabaw na Daniel 2:44 hangtod 46. Daniel 2:44. Nga ang gingharian sa Diyos, tagna ni, magatukod og usa ka gingharian nga dili na malumpag. Ito palig-on. Unya, ato na lang ning idritso, ang katumanan ani, kadto mang gitukod ni Kristo nga simbahan o iglesia, nga dili na maguba. Wa may lain gud ayuhon na tugtuon, sukad masugden ni Kristo ang pagtukod niya sa iglesia o ang iyang gingharian, nga nagpadayon hangtod karon. Katoliko ra may makaangkon na ug ayuhon niya na tugtuon, kay kining ubang mga pundok ron awahin na ni, tukod-tukod rag mga tao. Daghan pug mutuo, kay gigamit man ang Biblia. Pero historically, dili sila kapamatuod nga kanang ilang pundok tukod na ni Kristo. Pero kining Katoliko, nahinumdum ato naman ning nahisgutan. Nga kining Katoliko, mao ni original nga gitukod ni Kristo nga iglesia. Sa una, tawgon lang nig, iglesia ni Kristo, iglesia sa Dios, pinili nga katawhan, mga natawo pag-usab, o iglesia sa Dios, iglesia sa mga balaan. Pero pag abot niya itong 110 AD, pinaagi ni Obispo Ignacio, tawgon na po ni Katoliko para matuman tong giingon ni Kristo nga tawgon og alang sa tanang kanasuran o universal o Catholic. Mao nga sa atong panahon karon bisan sa standard references gitawag na ning gitukod ni Kristo og Catholic bisan sa Grolier Encyclopedia, International Encyclopedia ug sa the New Book of Knowledge, Roman Catholic Church. Okay, nabutangan naman siya timaan god sa Jeremias 31:21, butangan mag-ilhanan ang dalan. O moto nga niadtong Vatican Council natuman nga nabutangan og ilhanan o mga timaan. Roman Iglesia Katolika Apostolika Romana. O natuman. So mao na nga kining gingharian ni Kristo nga mao ning simbahan mas taas ni og gahom, authority. Kini mga gobyerno unta sa tao ron, ubos ra ni ilang gahom. Pero ang doktrina god nato ron, lahi naman. Kay ang simbahang Katoliko, ang gingharian sa Dios diri sa yuta, gikwaan naman og gahom sa mga gobyerno sa tao. Kay ang atong mga senador ron, mga congressman, pwede naman supakon ang pagmando sa simbahan. Kay agi anang separation between the church and state. Tinuod na nga sa pagmando, separate ang gobyerno sa tao o gobyerno sa Dios. Nga niya diri syuta nga mao ang simbahan, separate. Pero dili insakto
nga ang gobyerno sa tao magsupak-supak unta sa gobyerno sa Dios o nga maunang simbahan. Pero kay baluta nga ang balaod ron sa tao dili mo mutuo ana. Kay ang gobyerno gud sa tao ron mura magmutupong sa pangagamahanan sa Dios, mulabaw pagani kay pwede ra gud niya supakon ang simbahan. Di ba? Mga igsoon, wala mo kahibalo kanus aga sugod ng gikuaan o gahom ang simbahan? Agi aning pagdaghan pod sa religion nga wa nay dapigan ang gobyerno nga tinuhuan. Nahulog na taron og kana galing dictatorship o relativism nga wala nay absolute truth. Tanan equal. Bisag tukod rag mga kanang mga pundok tukod rag tao ala equal. Ilang gi-equal sa Katoliko nga kining Katoliko tukod man ni Kristo. Kung ilang gi parehas ra ba? So, kining mga gobyerno sa tao ron, gikuhaan nila og gahom ang Katoliko nga naman kay pwede ra man supakon ang pagmando sa mga obispo. Pwede raman supako nila. Ako, hadlo ko, ana. Nga naman, tanaw na to sa history. Kining Katoliko, tukod ni Kristo. Nga naman. Kay si Kristo, sawa pa siya mukayab sa langit, o bisan katong pag-announce niya nga magtukod siya simbahan o gingharian, iya nang giingnan gani nga ang mo take over ani kung wala na siya si Pedro. O na, sa Mateo 16, 18, 19 nga, gitugyan niya ni Pedro ang mga Yahweh sa gingharian sa langit. Oh, mga Yahweh. Dayon, natuman ni adtong katong taliabot na gyud ag katong pagkayab na ni Kristo sa langit, katong nasa Juan 21:15-17. Katong giingnan ni Kristo si Pedro, ati man na ang ako mga karnero, ati man na ako mga karnero o nating karnero. Unya, timan naggihawiran ni Pedro ng Yahweh. Usa man ang Yahweh, gahom, authority. Timan, authority. Ang authority nga gihawiran ni Kristo nga gikan sa Dios. Hawiran na sa tupa ang gahom naa ni Pedro. Unya, kay naa sa buhat 1:20 ang katungdanan kung mabakante doon na gay mo puli, mao na nga kinahanglan tan-aw na to sa history. Nya wa may laing listahan nga nakapuli sa katungdanan ni Pedro, mao maning atong mga santo papa. Sunaan nila ang gahom ni Kristo. Yahweh God, mga Yahweh da, mga gahom na nga gihawiran ni Pedro, nga gihawiran pod sa atong mga successor nga mga santo papa. Mao na nga unsa man ang gahom sa naghupot si Yahweh, mao nang pag-administrar sa bunyag, pagpamasahilo og sala, unsa padaghang kay nang gahom. Pagdili og pagtukod, paghimog balaod, maghimo manggalig balaod ng gobyerno sa tao. Di ba? Kana pang simbahan nga ang authority gikan ni Kristo, tanawaw. Mateo 16:18-19. Kanang authority, kanang gahom, kanang power gitugyan na niya ni Pedro ang unang santo papa. No. So mao na nga ang atong santo papa og mga obispo naa sila gahom anang pagdili og pagtugot na man na Mateo 16:19. Ang imong idili diri Pedro og itugot, idili na ko sa langit og itukod og itugot pod. Then kay wala dili man ka mag-inusara sa pagmando naman kay kauban mo nang giingnan gyud niya nga naay kauban si Pedro. Diya sa Mateo 18:18 ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Sa ato pa mga igsoon. Kung moingon gali ta og ibalik na to ning death penalty, ayaw sa dili kita may magbuot-buot, mangutana sa ta sa mga authority. Sa ato pa kining magdesisyon ta kung tinuod tang nagtuman sa kabubuton sa Dios, protocol ni. Protocol bisan pag diha sa panggobyerno sa tao na may protocol, di man ka moderate sa presidente, di ba? Mao na ang protocol sa atong pagtuo, mukonsulta ta sa atong simbahan. Okay nga naman, sa Lucas 10:16, unsay giingon ni Kristo, ang naminaw ninyo akong simbahan, Lucas 10:16, ha? Ang naminaw ninyo akong simbahan, samarang naminaw nako. Ang wala maminaw ninyo, samarang wala maminaw nako. Dayon sa Mateo 18:17, no? Mateo 18:17. Kung doon na kuno'y mga panagbangi,
o kung dunay mga kalibog, o kung dunay mga kanabang kaso, mudangop ko no sa simbahan. Unya, kung dili mo maminaw simbahan, isipong makasasala. Sa ato pa, kung maghisgot ta o gingherian sa Dios diri sa yuta, ang final arbiter, gingherian ra po sa Dios nga mao ning simbahan. Dili gani ng gobyerno sa tao. Diba, ang gobyerno sa tao na may Supreme Court. Tinuod na. Pero, mas inferior ang Supreme Court unta og kining simbahan. Kining atong magisterium, nga naman. Kay kinigong simbahan, giherian ni Kristo. Gingherian ni sa Diyos diri sa yuta. Unsa pay laing prueba nga, ang gitukod ni Kristo o gingherian ni Kristo, gingherian ni sa Diyos. Tungod kay, kadtugong gingherian sa Diyos nga gidumala ni David, kanang nasa sa Old Testament, gingherian sa Diyos nga gidumala ni David nga nawala, napukan, nasa na Amos 9:11, i-restore to pabangonon pag-usab. Unya ang mo-restore Diyos yun, Daniel 2:44, natuman na sa pagtukod ni Kristo og iglesia, kay Diyos man si Kristo. Di ba? So mauna nga, ang insakto yun nga ato yung huna-hunaon, kung maghisgot tag authority, ang mas labaw nga authority, siyempre ang Diyos. Unya, diri sa yuta, nasa iyang simbahan. So sa to pa, ang form of government yun mo man nga ako mangutana gali mo na ako bisag tan-aw ninyo sa Facebook. Basta mayon galig political views, di ba akong gibutang diha theocracy. I am a believer of theocracy. Dili ko anang kuan gali ang democracy mo uyon ko ana kay mo man atong sistema diri sa atong nasod, democracy. Pero ang labaw gyud akong gituhuan theocracy. Segunda ra ng democracy. Pero kining demokrasi delikado ni. Nga naman, kay kining demokrasi nato ron, pwede supakon ang teokrasi. Kung maghisgot ang Biblia, dili biya demokrasi. Teokrasi, unsa man ang teokrasi? Nga ang pinakalabaw Dios. Dayon sunod kanang mga opisyalis niya diri sa yuta, nga mao nang ato mga obispo ug Santo Papa. Dayon down to the priest, then tanan na apila na mga gobyernos tao. Ubos ra na mo ni teokrasi. Ana, karon kay ato mang bungkago ng teokrasi. Bungkago na, gikuhaan na to gahom ang simbahang Katoliko. Nga naman, pwede naman supakon mga obispo. Magbuot-buot naman tagato, di ba? Tanawa, kung maingon ng simbahan, maingon nga, ayaw lagi taan ang death penalty, ihatag na to na sa Dios, siya kay sigurado pa nang iya. Kay kining atong death penalty, wa ni klaro, probe na. Daghang na silutan og kamatayon nga pag baw-baw, pag abris kaso na pamatud-an day nga inosente dito, wa na mabakwi pa nimong giihaw na. Mao na nga ang simbahang Katoliko sanglit gigiyahan si Espiritu Santo nakapili og insakto nga ang hukom sa death penalty sigurado. Ingon ang simbahan, wa man tay klaro ani kay dili man ta Dios. Usahay magpataka raman tag desisyon. Ato ning siguradoon, siguristahay ta ani parang di ta masipyat ang Dios mo'y atong pasiluton og death penalty sa adlaw sa paghukom. Sigurado pa, target pa, di pa masipyat. Kita agotoy kasala manggaling ta. So mao ni baruganan sa simbahang Katoliko. Ang death penalty na aghapon na, pero iya ra na sa Dios. Mo bitaw ni ingon si San Pablo diha sa Romans 12 nga ang panimalos iya sa Dios. Sa ato pa, dili na to pangunahan ng ato mga obispo. Si Manny Pacquiao, di lang ko maghukom sa iya. Ang akong panglantaw ni Manny Pacquiao honest mistake. Nga naman kay, saan man gud po ni atong simbahan gud po nga, kulang kaayo ba og kana bang pasabot sa atong pagtuong Katoliko kay Pipilare Galihok, din ang mga pari po akong nabantayan, dili kayo concern ana, noon dili noon tanan. Na mga pari nga, dili nila concern kay nang galing mga wali-wali sa ubang religion, ilarang pasagdan. Ikasubo na to na nga naman, tanawa gipasagdan nila ng wali-wali sa ubang religion nga dili nila tubagon. Di nabuwag satan na bahin-bahin ta. Di ba? Kay kung mga pari unta nato, daghan silang magtuon yung apologetics, manudlo yun, malikayan ng panagbahin-bahin, nga naman makasabot man ang mga tao. Mo ni ato po ning latigo gamay sa itong mga pari. Ano man, kay ang mga pari gali i-discourage pa mi, ila gali mi i-discourage anang mo apil-apil Miss Plaza?
Na mga pare diya humili nga ilang birahan ng CFD. Of course, kami mga CFD, dili man may perpekto, mga tao raman mi. Kung masipyat mi, koreksyonan lang mi, dili lang mi i-discourage. Kay kining panalipod sa pagtuo, naanas Biblia. Oh? Mao na. Unsa ra kana ra bang nangawala pangitaon? Ang ubang mga pare ron nila ramang magsalig raman silang naadya musimba. Dili naman sila mo reach out sa mga kanang naas gawas. Dili tanang pare akong ipasabtan ani kay nay mga pare pod uban nga supportive sa CFD. Pero naapoy sige lag batikos. Padunggan mi murag kaingon na lang mi sige migbirahan ay maghumili diha nga pare nga sige migbirahan. Wa kunoy kahumanan ng debates plaza tinuod man na kanang debate di man ta kaikas ana. Pisan sa Kongres sige rang ga debate, sa Senado sige rang ga debate. Unya atong sa wayon ng debate nga usa man na kapaagi sa paglugwa sa tinuod. Nya kami ray initan des plaza. May galing na nalipod mi, nya kamo wa mo na nalipod. Sagdan lang ninyo ng mga Katoliko nga pangdagiton. Di ba? Oo. Dili ni tanan ha, dili mga tanang pare atong gitumbog ani kana ra mga pare nga kusog kay mo birada na mo. Oh? Mga CFD. Kami dili mi perpekto, masipyat mi kung masipyat mi koreksyonan lang mi, dili lang mi i-discourage nga moundang mi ani among trabaho sa panalipod sa pagtuo. Ngano man naanis Biblia si Pablo sige atubag debate. Kuan buhat 18:4, buhat 17:1-2. Okay. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw, no? So, mao na nga, si Manny Pacquiao, dili ta ka-judge kay honest mistake man ang Manny Pacquiao. Kana galing, huna-huna ni Pacquiao sa mga larawan sa mga santos, Diyos. Mo bitang nibiya sa Katoliko, ni undang na putyag panguros kay, dili ko na maayo. Nadani lagi siya ani mga pundok nga tukod-tukod rag mga tao. O na nga, ubot na hunaon, luoy kay si Manny Pacquiao. Nakinsa may pari ron, nakikistorya ni Pacquiao nga, gidibati si Manny Pacquiao para makat-on. Wala! Bisag usa ka buok! Mao na klaro. Nga sa Biblia, duulon man gitong wa kasabot. Apil na ko. Ay go na bugog apil. Dapat mo ato po ko dito sa jinsan ba to? Tagas Pacquiao kay akong istoryahon si Manny Pacquiao. Wa na ko na mahiho. Apil na po ko. Kitang tanan, doon na tayo obligasyon ni Manny Pacquiao kay sakop na nato, nasaag kay wa na to tudloy. So, wa naman tayo igong panahon. Sa ilo ako ninyo kay nangasaba ko. Ako lang gi-express po lang akong kanang feeling, but ayaw sa ligi ninyo akong pagbati kay pwede kong masipyat anak. Tutuki lang ang akong giistorya o unsay gikinahanglan na to, no? Mga tinahod nga tigpaminaw. So, kining death penalty, dili ta magbuot-buot og ato. Mangonsulta ta sa ato mga ginikanan sa pagtuo. Mo bitang gitawag na tog amahan, tatay, napagyud ta inahan, Mama Mary. Oo. Para nga dunay protokol ang pagdesisyon. Dunay protokol ang pagdesisyon. Dili ta magbuot-buot og ato. So, wa naman tayo igong panahon. By the way, katong lamdag sa kahitasan nga taga-adlaw na to nga tulumanon, ni-expire naman atong contract ato, mo ato nga nawala na. Pero kung gusto mo ato, kamong nagpaminaw, well, kung mo sponsor mo ato nga program, anira mo sa istasyon. Sa buto na to ang istasyon, okay. Katugod, naamang goy usa ka pamilya gabayad ato. Unya, dili man po siya ka mo dayon gyud og sige na gyud kay mahal kay atong bayranon na to. Ako lang isulti ninyo. Kay atong lamdag sa kahitasan 15,000 ang kuan ato bulan, no? Unya usa ra ka pamilya. Pero kaya na nato kung gusto mo support, no? Bisag 30 ra ka tawo tag 500 kaya kay na. Kung gusto mo ato nga program. Pero kung kuan na biki po, dili po nato. Diri lang sa atong alas 6 alas 7 sa buntag, no? Sa matag Domingo. Kini lahi po ni arrangement ani. Okay. Ato ning contribution para sa atong simbahan. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mama Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini ang ubos ninyong alagad subong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, hangtod sunod higayon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.